Kumusta? Mayong gabi kanyang tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is Oho. Kini nga programa gitasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Oho. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit, sa makausapan ni ining taknaa Ginoo sa gihapon kami nagpasalamat kanimo ni ining kahigayunan nga nagapadayon sa pagsabod ug pagsabuag sa binhi sa kaluwasan dinhi sa kahanginan. Panalangini kini nga programa, panalangini kini nga estasyon nga mahimo kini nga instrumento o kasangkapan sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa nagkalain-lain nga mga dapit, ngadto sa nagkadaiya nga mga puloy-anan. Panalangini ang mga nagapaminaw, hinaot pa nga ang ilang mga salabutan imong pag-aablihan nga mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagagiyahan nga makahimo sa pagduol diha kanimo aron usab unya sila mga luwas sa adlaw sa imong pagbalik. Nining takna o Dios, nagaampo kami kanimo. Kami nagatuo og nagalaom nga ang tanang mga butang hayag ug dayag sa pananaw sa imong mga mata ug walay natago sa imong mga mata. Tugote Ginoong Dios nga kung duna may mga tawo nga naminaw karon nga sila nagilaid sa ilang mga sakit o balatian, diha sa ilang mga puloy-anan sila Ginoo imo unta nga pagaayohon. Sa unang mga panahon Ginoo, ikaw nagpakita sa imong gahom, nagpakita ka og gugma sa tanang mga nagamasakiton. Nang uban kanila nawad-an nagpaglaom apan pinaagi kanimo, sila nabalikan Ginoo sa paglaom, giayo mo silang tanan og sila nakatagamtam sa imong gahom nga imong gimilagruhan. Nasayod kami nga ikaw ang Dios nga dili mausab ug mabalhin. Sa gihapon karon ug sa walay katapusan ikaw ang Dios. Busa milagruhi ang tanang mga masakiton karon Ginoo nga naminaw niini nga programa. Ayuha sila. Kining tanan amo Ginoo nga ginapangayo tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Well, mga higala, sa makausap ha, welcome din sa atong programa, Jesus is Oho. Sa gihapon kami magapabati sa inyo sa usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat gayud sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa sa bisan diin dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga nagkalain-lain nga mga nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Maayong hapon ug maayong gabi kanyang tanan ug salamat sa inyong pagpaminaw ug pagsunod kanunay dinhi sa atong programa. Well, sama sa naandan mga higala, ato ning ibanan ang mga text messages nga nag-abot sa atong cellphone ug unya pipila lang kay pati mandaghana lagana ni wa pagi nato ni matan-aw ning ubang text kay lawom na kaayo kay sa gikaingon ko na dili manggod nato ibuhos ang atong panahon gyud na ning cellphone, limitado tag oras. So pag abot sa oras nga mapupos na ang oras nga atong gigahin sa cellphone, aw diha ra pud takutob mo ang daghan pang mga text message nga wa nato matagay og atensyon, no? Wa pa mabasa, wa pa nato matan-aw. Okay, ato ning basahon. Sir, mo-greet lang ko og happy birthday kang muding. Nga kini si muding sir, maupod ni ang nagsulti namo nga maminaw dinhi sa imuhang programa kay lain ramang istasyon ang among ginapaminaw. Apan sukad nga naminaw ni sa inyong programa, naanad na lang pud ni, dinhi na lang gid pud ni. Kanunay maminaw sa DYCM hangtod nga moabot ang inyuhang oras. Walay balhin-balhin sir. Ang amo nga radyo dinhi ra gyud sa DYCM. Mo greet ko kang muding og happy birthday. Okay, daghang salamat. Wa man sa ni ibutang gud ning
text anig kinsa, no? Salamat kayo niya, happy birthday mo din. Yeah, by the way, sa nga gid pud nako nga ginikanan usas mga nagluhod sa amo kasal si Ninong Sito Ilustrisimo uban ni Ninang Sining. Ninang maayong gabi ides inyo niya, happy birthday Ninong Sito Ilustrisimo dia sa Bitngil Island, Medellin, Cebu. So happy birthday Ninong Sito. Unya ang Ginoo maghatag panimo og daghang mga tuig sa imong kinabuhi, kapiskay kabaskog sa imong panglawas. Happy birthday Ninong. Usab sa ako nga sister-in-law, si Miss Haninin Punay, Monterde Punay. Birthday po niya karong adlaw. So honey, happy birthday. Gikan namo dire sa Jesus is our hope. Ug sa uban pa nga mga na nag-birthday karon, no? Happy birthday na lang kaninyong tanan. Okay, ni patay basahon sir, doon na lang ko pangtana man so dili pa usa nato ni matagaag ko ani kay pangtana man Okay, ato ni basahon pa. Acts of the Apostles, pages. Daghang malimbungon usa ba ning pagkasuwata pagka-type ni ang nag-type ani kuan man nagpatuo man ning iglesia sa Dios. Acts of the Apostles, pages, pirway page. Daghang malimbungon nanungha karon sa kalibutan. Tinuod mo na. Bisan kinsa nga magauna og dili magpabilin diha sa tuluhan ni Kristo, siya wala makapanag-iya sa Dios. Tinuod gyapon na. Ang pangutana ko, niya, mao kini pangutana dinhi pero diretsuhan na lang niya. Kanang inyong gipasakupan nga SDA Church, mao ba kana ang iglesia sa Dios? Yes, mao ni. Ganun dili. Ang Diyos may unang nagbantay sa adlang ikapito. Unya si Kristo nga nagtukod sa iglesia Diyos. Natural, iglesia sa Diyos. Kining iglesia nga akong gipasakupan. Okay, ato na kong basahan ni sa radyo sa inyong programa. Okay, patay basahan. Sir, doon na may pangtanam dahil gihapon So ato na lang ni nga lakturan sa kinaan na magutay gitiksan nga pangutana. Okay, maayong hapon mga pastor, maayog yun inyo programa kay makahibaw kung unsay gitudlo sa Biblia. Okay, salamat kayo niya. Sa sunod o ganahan pa pud kang mutiks namo, palihog kog butang og nga nimo lugar kay malipay mi nga makahibaw, no? Kinsa kang nag-text namo dire. Okay, thank you. How are you, Brother Libby? Good PM. Wa man ka sa atong program makaabot gabi nagpaabot ko nga mabasa ang akong tampo nga tubag ngadto sa nag-ingon kung naay mag-angkon nga nakatuman siya sa napuno kasugo butbuton ng tawhana. Brother QL kang kuikinsing lagrisa ni kay sila kay basahon man ron Brother Libby kay ni ano mas Brother Libby usahay lagi tungod sa kabisi o kunay kuan mao nang di pod maka-arnis badlibe pero panagsalang ang kahigayunan ragud usahay mo imupugong man. Okay, sir doon na ko'y pangitaan na gihapon so maglisod patanan ni ron kaya niana may atong natiksandaan ako no di man sa ingon pag-unsa kay Catholic man gyud ko mas mobilib pa ko sa ubang relihiyon ilabi na gyud sa SDA kung unsay gibawal bawal gyud ilabi na sa bino nga makabuang sa ulo. Ayaw lang palihog basaha ang akong ngalan. Okay, daghang salamat brother sa imong pag-text dire ug pagpaminaw sa ato nga programa. Pangumusta og panimbaya gikan sa distrito sa Kinatarkan. Maayong gabi sa tanan mga kaigsuonan. Gikan ni Batan-on nga pastor, District Pastor Jumar Compuesto diya sa Kinatarkan Island. Pastor, salamat sa inyong pag-text dire sa atong programa. Ang Ginoo magapanalangin sa inyong distrito. Okay, ato paning masahon. Sir, doon na may pangutana gihapon. So ato na lang ning kunon usa ning pangutana kay ni ano magutay gitiksan god nga pangutana nga ato nga tubangon karon. Well, sa dili pa si Brother Libby mag-iban og mga text messages diha sa iyang cellphone,
mas maayo siguro Brother Living nga imo sad na tan-aw diha ang ato ang monitor kay ug mo reload na sad na siya pagkaanhugon sa mga message sa ato mga viewers, no? Okay, Brother Living. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga tigpaminaw, atong tanan nga mga viewers. Welcome nining gabi una. Okay, ito nang basahon ang niya sa atong screen karon. Niya si okay. Nakiguban na ito karong gabi una si Engineer Pernil Anciano. So, mayong gabi naman siya. Mayong gabi na niya Kuya John, Kuya Levi, o Pastor. Ang iniasad si Brother Gerardo Labitano o Brother Lolo Labitano sa Australia. Okay, daday, mayong gabi inyo diha ni Mami Banji, uban siya mga kabataan. God bless you today. At niya siya disay, good evening, Brother. Good son tonight. So, salamat sa feedback, info, Brother Lolo. Iniasad si Brother Joseph Kimo. Mayong gabi sa biha kaninyo, Sir. Pastor Joel, Pastor Merjon, ug sa tanan ng mga naminaw o gatanaw karon sa live. Mayong gabi usab diha kaninyo mga igsoon. Salamat sa pagbasa and God bless, keep safe sa tanan. Nakiguban sa nato si Sister Lucia Latayada Tabay. Good evening, Pastor. First time nakatanaw kami sa akong papa Vicente Latayada sa kuwani dito ni sa Malunggal. dito ni sa Balanban. Balanban, no? Magmalunggal na. Kaya naamang dool maslas na krasan. Dito dapita gani magsaysay. Lucia, magsaysay. Dito na dapita din nyo, ha? Salamat mo nga nakadumdum na gid mo sa ato nga Facebook live. Salamat sa inyong paglantaw sa ato nga programa dinhi sa kahanginan. Okay na po si Brother Jeric Pastor Rubas. So, may gabi ini mo, Pastor. Okay, salamat sa inyong pagpakikuban sa itong programa. At kung ano, kapitulo, versikulo ni Pastor Jeric Rubas, no, Pastor? May gabi ini bina, Pastor, o sa imong kabanan, o sa imong pamilya. Salamat sa pagbiyo sa atong program karon. Okay, good evening, sir. Naminaw na sa diri sa inyong programa, sir. Sa Barangbang Villabalite, si Gadrick Novilani, sir. Salamat kayo, Brother Gadrick, no, sa inyong pagpaminaw. Okay, mayong gabi, Brad, dugay nagyudming wala makatext sa inyo, Brad. Pero, padayon gihapon ning naminaw sa inyong programa. Og mayong gabi usab sa tanang naminaw karon si Berting ni Brad sa Inilda Naval Biliran. So, salamat, Brother Berting. Sayad mo nga, daghan ang nagapangati karon pero wa lang makatext. Diha po sa mga higala. Diha po sa Ilinda, Brother Libby, nag-text to si Brother Abdias. Kining Abing, Brother Abdias nga naadihay kuan po na nga bautismuhan mga listener nato sa radyo. Okay, ayong hapon, Brad. Og John, Pastor Tirana, Pastor Kabagi, karon maka kay wala man good signal dire. Maatol og magsugod maong advance ko og God bless sa tanan. Naminaw karon sa programa og nagsunod si Ben Beltran ni Brad. Okay, salamat Brother Ben Beltran sa inyong pagsunod, no, sa atong tulungan. Okay, how are you, Brother Lib? Good PM. Wa man ka sa atong program makaabot kagabi. Dunagay importante kayo nga kalihukan gabi nga dunay wa gyud ka under ang service. So nungdan wa gyud ta kaanhi. Karon gani hapit pud ko dili makaanhi tungod kay dunay say sabot-sabot, Brother John, baka dunay musuod sa bag-o nga salag sa kaminyoon. Okay, nahibaw naman tanan na, pero wa man ta pa di lang sa natusgutan kay wa pa ta makapangayo og go signal ni PO1, no? Apan mo inyo na lang ta congrats, no? Salamat kayo diha sa inyong
kalipay. Kasabot na ginoon nga Brother John, dali ra kay nagkasabot. Kay buutan sa SPO1. Sabot na mandaan. Yeah. Kaya din nga wala man ka makaabot sa programa. Gabi nagpaabot ko nga mabasa ang akong tampo. Matubag ngadto nga nag-ingon kung naay mag-angkon nga makatuman siya sa napulo ka sugo bot-boto ng tawhana. Brother Kinsing Lagarisa. Okay, nabasa na yun nato Brother Kinsing. Brad ayo, okay. Igsoon, pagbasa sa Biblia, ayaw pagsalig niya ng imong pastor. Ang kaluwasan, tagsa-tagsa, tuhui o tumana, ang mga sugo ni Ginosos. Kinsing Lagarisa, gihapon ni. Okay, salamat no, ni ato mga tigtampo. Napagyod, Igsoon, texter, ang Diyos nag-ingon sa Genesis 26:5, si Abraham nagpatalinghog sa akong tingog, iyang gituman ang akong kabalauran, akong mga kasuguan, o mga tulumanon, mao nga gitawag siya, o amahan sa mga matinuohon, ang pangutana igsoon texter, but-buton di ay si Abraham, gikan ni Brother Kinsing Lagarisa, kay nagtuman na si Abraham sa kasuguan, kabalauran, katuman gid siya, nga ang pangutana ni Brother Kinsing, but-buton ba di ay si Abraham. Kino kanang but-butod kanang but-butod brad ninda na og halo-halo adto sa imperno. Masa ni lain po ng iyang contribution. Opinion ra po niya. Butod. Okay, lahi. Okay, komentary ni. Okay, kung ibalik ang panahon ni diyan siya kung masahan Brother John makadali niya sa itong screen. Og palihog usab ko sir, ato usab nga iampo Sister Rose Balag, kay karon nga si Manaha talibalik na usab siya sa ilag yung Pinoy-anan sa Bohol, nga maayo og linaw ang iyang pag-uli sa iyang mga pamilya. Si Sister Rose, kung naminaw ka karon, Sister Rose, hinaot manigsoon ng imong kadasig o pagbalik sa pag-alagad sa Ginoo. Ipahat unta ka na nimo ngadto sa imong tibuok nga pamilya o padayon ng Diyod sa pag-alagad sa Dios, o ayaw na dayon pagbalik o bakasyon sa pag-alagad sa Ginoo. Padayon nito sister, salamat sa pagbasa. Sir, God bless. Okay, Brother John. Okay, rin salamat Brother Libby. Adto ta sa kanana ang pangutana, no, ako na ning gitiksan kaganina sayo, pero wa man gid mo reply, giniskola nako nagring, so laglit wa load, pero nakahibaw gito siya kay akong gitiksan nga tubagon karon ang iyahang gitext. Well, mo ni ang iyahang kuan, mo ni ang iyahang pangutana, maayong adlaw. Unsay purpose sa Dios nga ang tao gipakabuhi sa kalibutan o aron maghuwat sa kamatayon, hangtod kanus niya kuhaon. Kung ingon man ni ana, ngano gibuhat pa man niya ang tao? Ano nga kuan niya? Sa una, ato mo gining basahon unta ang cell number, pero doon na magudto ning complain nga mahimo di lang gyud na basahon kay ano man po magtimaan lang sa mga number atong basahon niya, tiksan naman. Unya lahi na ang tumong kay makig-text me to unsa dinha. So mo na nga di na lang gipud nato basahon ang kuan number din his kahanginan. Well, wa man ibutan hinig laki banig babae, pero sure ko nga nahibaw ka nga ining gabi na tubago na ang imuhang pangutana. Akong balikon, maayong adlaw, unsay purpose sa Dios nga ang tao gipakabuhi sa kalibutan og aron maghuwat sa kamatayon, hangtod kanus-an niya kuhaon. Kung ingon man ni ana, nganong gibuhat pa man niya ang tao. Okay, salamat kayo aning pangutana ha. Pero sa tinuod lang nga pagkasulti, kitang tao wala gyud tay igo nga katakos
wala tay igo nga otoridad nga mo question diha sa Ginoo. Klaro ba? Well, karon mahitungod aning kamatayon, ang tao mo'y mipili, dili ang Dios mo'y nagbutang og kamatayon diha sa kinabuhi sa tao. Ang tao mo'y mipili aron siya mamatay. Pero ni ata sa unang punto nga unsay purpose sa Dios nga ang tao nga unsay purpose sa Dios nga ang tao gipakabuhi sa kalibutan. Adunay daghan nga mga tumong o katuyuan ang Dios nganong gibuhat niya ang tao. Usa niini mao. Sumala sa imong makita sa Henesis kapitulo 1 bersikulo 26, 27 ug 28. Akong basahon na kay unsay purpose ligingon dinhi. Og miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway ingon nga kasama nato. No? Kini siya, this is plural form but singular meaning. Nagpasabot lang gid na, nagpaila lang gid na nga ang Biblia nagtudlo sa usa lamang kapag ka Dios apan dunay tulo ka persona. Kanang pulong nato ug ato, that is plural form kana. Nagingon dinhi og miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway ingon nga kasama nato. Og magabuot sila. Mao ni kay imputan unsay tumong o purpose gibuhat sa Dios ang tao. Gibuhat niya ang tao, dingon siya, og magbuot sila sa mga isda sa dagat, sa mga langgam sa kalangitan ug sa mga kayupan ug sa tibuok nga yuta ug sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. So mao ni ang purpose, tumong o katuyuan nganong gibuhat sa Dios ang tao aron siya mahimong tinugyanan o pinialan sa mga butang nga gibuhat sa Dios. Kung atong basahon sa 27 ug 28 nagingon, o gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway, sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki ug babae iyang gibuhat sila. Tandaan nato nga dinhi ang Dios dunay dagway, pero naay mga pagtudlo nga ang Dios walay unod ug way bukog. Pero bahala na lang ng pagtudlo basta nga ang gitudlo dinhi sa Biblia maupoy atong gitudlo dinhi sa atong programa. Nagingon dinhi nga matud pag gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway, lalaki ug babae. Ang iyang gipasabot niini nga dagway nga lalaki ug babae gibuhat ni ang tao mao si Adan ug si Iba. Kay nga naman ang dagway nato karon nahilahi na ni siya tungod kay didto naman ta didto naman ta na produce sa pag-ingon sa Ginoo og gipanalanginan sila sa Dios og niingon ang Dios kanila, sumanay og dumaghan kamo og pun-on ninyo ang yuta og magagahom kamo niini og magbaton kamo pagbunutan sa ibabaw sa isda sa dagat ug sa langgam sa kalangitan, ibabaw sa tanang binuhat nga buhi nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. Well, usa sa mga punto dinhi ang pangutana unsay purpose. Ang tumong o katuyuan sa Dios nganong gibuhat niya ang tao aron nga ang tao magbuot, tugyanan niya sa mga butang nga iyang gibuhat nga gisgutan ni isda sa kadagatan, langgam sa kalangitan ug hayupan sibok sa yuta ug sa tanan nga mananap nga nagakamang. Maunay tumong o katuyuan si Ginoo nga gibuhat niya ang tao. And then usa sa mga punto dinhi nga atong kuhaon nga ang tumong pa sa Ginoo nganong gibuhat niya ang tao aron mudaghan sa kalibutan. So kadtong dagway lalakig babae nga gibuhat sa Dios mautos si Adan ug si Iba. Kita karon lalaki ug babae diha na ta ni gawas sa diha sa tao pag-ingon sa Ginoo nga go to the world and multiply. Nagingon dinhi og gipanalanginan sa Dios ug ningon ang Dios kanila, sumanay ug dumaghan kamo ug pun-on ninyo ang yuta. So usa na pud gyapon sa mga tumog ug katuyuan nganong gibuhat sa Dios ang tao aron mudaghan, aron musanay, aron pun-on ang kalibutan. Maunay usa sa mga punto pud o tumong nganong gibuhat sa Dios ang tao. Karon kung ato gyud ning tan-awon diha sa kamatayon,
ang tao na mo ining pili, dili kay ang Dios nagbutang og kamatayon diha sa kinabuhi sa tao. Pamatii ang Henesis kapitulo 2 bersikulo 7 o niya 15 paingon sa 17. Pamatiin ninyo nag-ingon, o gikuha ni Hiyuba nga Dios ang tao, o giumol ni Hiyuba nga Dios ang tao. Tanda na, o giumol ni Hiyuba nga Dios ang tao sa abog sa yuta o gihuypa niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tao gita nahimong kalag nga may kinabuhi. So biblically ang gitawag og kalag kanang tao nga dunay kinabuhi. Well, sa diha nga ang tao dunay kinabuhi, gikuha sa Dios ang tao ug iyang gibutang sa dapit o lugar nga gusto niya adto ipahaluna ang tao. Pamatiin ninyo Henesis 2:15 paingon sa 17. O gikuha ni Hiyuba nga Dios ang tao ug gibutang niya sa tanaman sa Eden aron kini iyang atimanon ug bantayan. Ug si Hiyuba nga Dios nagsugo sa tao nga nagaingon, makakaon kamo sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman. Apan sa bunga sa kahoy nga anaas taliwala sa pag-ila sa maayo ug sa dautan, dili kamo magkaon sa bunga nana ni maghikap, kay sa adlaw nga kamo mukaon ni ana mamatay kamo gayod. Buot ipasabot nga ang kinabuhi nga gihatag sa Dios ngadto sa tao usa ka kinabuhi nga walay kamatayon. Pero didto sa tanaman sa Eden, duna dito'y kahoy nga ang bunga adto dili niya ipakaon ug dili ipahikap. Nga gisulti lang sa Biblia between good and evil. Pero ang tao gibutangan na gyud og specific name nga kuno mansanas. Pero nining puntuha wa gud hingalan nga gimensyon ang Ginoo nga pag-ilalang sa maayo ug dautan. Ug matud pas Ginoo nga dili mo magkaon sa bunga niya na dili maghikap, kay sa adlaw nga kamo mukaon niya na mamatay kamo gayod. Busa ang kinabuhi nga gihatag sa Dios ngadto sa tao, usa ka kinabuhi nga walay kamatayon, pero ang Dios nagpasidaan na kung mukaon sila sa bunga ni adtong kahoya, mamatay gud sila. Sa diha nga ning abot ang pagligid sa taas ug dugay nga mga panahon, didto sa langit mahitabo pod nga si Lucifer, ang pinakalabaw og taas og posisyon sa mga anghel o manlulunda dito sa langit. Nangambisyon siya nga mahimo siyang sama sa iyang magbubuhat. O kung imong tan-awon ang Ezekiel 28 ug ang Isaias 14, 12 ngadtos 14, ang iyang pangandoy tukuro niya ang iyang gingharian ngadtos kinabuban sa kinatasan uyamot. Mao na ang ambisyon sa Yawa. So gihulog siya ni ining kalibutan na. Ug sa paghulog sa Ginoo dinhi sa Yawa uban sa iyang mga manlulunda, nakita sa Yawa ang panagkasuod sa Dios ug sa tao. Tungod niini ang Yawa nagsilo siya. Siya man unta ang pinakasuod sa Dios, pero siya na hinuon ang pinakalayo. Busa gusto siya nagubon ang suod nga relasyon tali sa tao ug sa Dios. Muna nga magbantay ang tao nga nangalagad diha sa Dios, kay ang Yawa masilos niya na ug mangita sab siyag paagi nga iyang putlon, iyang gubon ang kasuod tali sa tao ug sa Dios. Ug tungod niini ginamit sab nga malimbungon ang bitin. Pamatiin nyo Henesis 3:1-6 nagingon, karon ang bitin malalangon labi sa nga tanan sa mga mananap nga gibuhat niyo ba nga Dios sa kapatagan. Ug ang bitin niingon sa babae, di ay nag-ingon ang Dios na dili kamo makakaon sa tanan nga mga bungas kahoy sa tanaman? O baya mag-ingon ang Dios na di mo makakaon sa tanang bungas kahoy? Ang giingon sa Ginoo, dili sila makakaon sa bunga ni adtong kahoy nga naas taliwala. Pero ingon sa Yawa, di ay nag-ingon ang Dios na dili mo makakaon sa tanan nga mga bunga sa kahoy sa tanaman? O unsa may tubag sa kininiang babae sumala sa 3, ug ang babae mitubag sa bitin nga nag-ingon, niingon kanamo ang Dios makakaon kami sa tanang bungas kahoy sa tanaman, apan sa bungas sa kahoy nga taliwala niingon kanamo ang Dios dili kami magkaon ni maghikap niya na, kay sa adlaw nga kami mukaon ni ana
mamatay kami gayod. But ipasabot nga ang babae wa malimot sa pasidaan sa Dios. Pero tanawa kung giun sa sayawa paglubag ang pulong sa Dios. Nagingon sa 4 ug 5, og ang bitin niingon sa babae, dili gayod kamo mamatay. Dinhi kung imo ning tan-awon, mauni ang unang pasalig sa yawa dinhi sa kalibutan didto sa taos tanaman sa idin. Ang iyang pasalig dili gayud kamo mamatay. Iyahang gipakahuyang sa huna-huna sa babae ang pasidaan sa Dios nga kung mukaon sila mamatay gyud, pero mipasalig man ang yawa nga dili gayud kamo mamatay. Nag-ingon sa 5, kay hingbaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon niini, mga buka ang inyong mga mata ug mahimo kamong sama sa Dios. Ngano man nga iyang gihaylo ang babae mahimong sama sa Dios, kay mauni ang naa sa kasing-kasing sa yawa nga mahimo siyang sama sa Dios. Kay kung siya mahimong sama sa Dios, natural nga siya pod pagasimbahon ingon nga Dios. Pero gikan kami adto hangtod karon, si Satanas wa mulampos sa iyang ambisyon, puro lang ambisyon, hangtod na lang hinuon nga siya pagalaglagon, kay wa man gid siya mahimong sama sa Dios. Pero gihaylo niya ang babae nga sa adlaw nga kamo mukaon nini, mahimo kamong sama sa Dios. Pamatiin ninyo ang 6 nagingon, og sa nakita sa babae nga ang bunga sa kahoy mayo nga kanon ug nga kini takos nga tunghaon ug makapalipay sa mga mata, nikuha siya sa bunga nini ug muka nikaon ug gihatagan usab niya ang iyahang bana ug nikaon uban kaniya. So mao ni ang nahitabo, nimirong gigamit sa yawa ang bitin. Unya sa natintal nga ang babae na pod maoy gigamit sa yawa aron tintalon ang lalaki nga mao si Adan. Mao na nga ang mga lalaki dapat mag-amping sa ilang pagkalalaki, kay pagdating na sa babae tintalunon gyud ang lalaki sa babae. Pero ni ay mga lalaki nga mura ba og feeling-pilingon kayo nga tungod lagi kay gwapo kuno siya, ang babae kuno'y muduol niya. Pero siguro ubay-ubay gyud og linding nga gi utangan mao na nga ang kolektor manuol gyud. Karon gitintal sa babae ang lalaki. So nakasala sila. Og sa dinhang nakasala na sila, wala na sila sa Ginoo tagai og kahigayunan pa o authority nga mopuyo didto sa tanaman sa Eden. Wa na. Busa kung atong basaho dinhi sa kinini ang Henesis Kapitulo 3 versikulo 17 ug 19, mao ni ang gihisgutan nagingon. Og niing sa Henesis 3:17 og ato ning tan-aw dinhi nga unsay gisulti dinhi 3:17 ug 19, nag-ingon, og ningon siya kang Adan, tungod kay gipatalinghugan mo ang tingog sa imong asawa ug nagkaon ka sa kahoy nga gisugo ko kanimo, sa pag-ingon dili ka magkaon nini, pinunglo ang yuta tungod kanimo, pinaagi sa kahago magakaon ka gikan ini sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. So mao na ang nahimong epekto sa pagpatalinghog sa lalaki ni Adan ngadto sa kang Eva. Unya ang gisulti nas Ginoo sumala sa 19, sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay hangtod nga mopauli ka sa yuta, tungod kay gikan nini gikuha ikaw ug kay abog ka sa abog ikaw mopauli. So kining puntuha gikorek dinhi nining pagkasulata, gikorek ang sayop nga pagbati ug huna-huna sa tao nga sa diha nga ang tao mamatay tuwa na sa langit. Kay sa atong gibasa, wala man gipasabot nga igkamatay sa tao, muadto na siya og langit. Nga kung atong tan-aw dinhi, nag-ingon, sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay, hangtod nga mopauli ka sa yuta, tungod kay gikan ini gikuha ikaw, kay abog ka ug sa abog ikaw mopauli. So kung atong tan-aw dinhi sa pangutana,
wa buhata baya gyud sa Dios ang tao, kay inggo dinhi nga unsay purpose nga gibuhat niya ang tao, unya ang nagpakabuhi sa kalibutan ug aron maghuwat sa kamatayon. Balikon ko, ang kamatayon wa na ibutang sa Dios diha sa kinabuhi sa tao sa sinugdanan, pero kay ang tao mipili sa desisyon nga siya mamatay ug iyang gikaon ang wa itugot sa Dios nga kaunon, mao hinungdan nga miabot ang kamatayon diha sa kinabuhi sa tao. Ug tungod nini sa diha nga ang tao mamatay na, gikurek sa atong gibasa dinis 19 kanang huna-huna sa uban nga ug mamatay moadto na og langit. Ug imong susihon ang Biblia, wala may mga patay nga dad-on sa Ginuos langit, kay pagbalik ni Kristo iya mambanhawon ang mga nangamatay. Dili man patay dados langit. Gihuna-huna sa kadaghanan nga ikamatay sa tao, moadto naglangit, pero dili. Gingo dinhi sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay hantod nga mopauli ka sa yuta, tungod kay gikan niini gikuha ikaw, kay abog ka ug sa abog ikaw mopauli. Tin-aw ang gihisgutan dinhi nga inig kamatay sa tao, dili siya moadto sa langit, kung dili mobalig siya didto sa abog. Mao kana ang gisultis Ginoo, din didto siya gikuha. Karon kung imong tan-aw dinhi sa 22 no o 23 sa Henesis no 3:22 o 23 nagingon, ug niingon siya ba nga Dios, ania karon ang tao nahimo nga ingon nga kasama nato sa panghibalo sa mayo ug sa dotan, ug karon tingali unya ituy-od niya ang iyang kamot ug mukuha usab sa kahoy sa kinabuhi ug mukaon ug mabuhi sa gihapon. Tungod niini gihinginlan siya nihubang nga Dios gikan sa tanaman sa Eden aron sa pag-uma sa yuta nga gikuhaan kaniya. So ang mga oportunidad, ang kadagaya sa kinabuhi diha sa tao naputol, nawala sa diha nga ang tao misupak sa kabubuton sa Dios. Gihinginlan sila dito sa tanaman sa Eden, kay aron nga dili na sila makabalik pa pagkuha ni adtong bunga sa kahoy ug mahimo unya sila nga makasasala nga mabuhi sa walay katapusan. Busa gihinginlan sila didto. Busa sa diha nga ang tao nakasala na, hinungdan nga miabot ang kamatayon ug daghan ang mga butang nga nawala sa kinabuhi sa tao sa dihang siya nakasana. Unang-una, ang oportunidad nga gihatag sa Dios didto sa tanaman sa Eden nga wala na. Kung imong basahon ang Isaiah 59:2 nga ang sala mo'y nakapahamulag ug nakapahalayo gikan sa Dios. Busa tungod sa sala ang tao nahilayo og nahimulag sa Dios. Ug kun atong basahon ang Roma 3:23, sanglit nakasala man ang tanan og nawad-an sa himaya sa Dios. Busa tungod sa sala ang tao nahimulag nahilayo sa Dios. Tungod sa sala ang tao nawad-an sa himaya sa Dios. O kung imong basahon sumala sa Roma 6:23 nga for the wages of sin is death, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Busa ang tao mo'y mipili nga siya mamatay. Busa kung imong basahon ang Ecclesiastes Kapitulo 3 versikulo 20, matud pa sa Genesis 3:20 nga ang tanan mo pauli, ngadto sa lamang kadapit, ngadto kay sa abog siya gikuha ug sa abog sab siya mopauli. Sa pagpili sa tao diha sa pagpakasa, hinungdan nga miabot kaniya ang kamatayon. Og ang kamatayon mga kaigsunan, bunga o resulta kana sa sala. Mao na ang gisgutan sa Roma Kapitulo 5 versikulo 12, sanglit na kasala man ang tanan ug mikuyanap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan sa tibuok nga kalibutan. Kung atong tan-awon sa Hub 14:1, 2, ug 3 ug 5 nagingon, ang tao nga natawo sa kababae hamubo oras panuigon ug tugob sa kasamok. Siya mubuswak sama sa bulag ug sama sa aninyo nga magdalagan ug dili magdayon. O gunya gisulti dinhi matud pa sa Hub Kapitulo 14 versikulo 5,
ang gihisgutan dinhi 5 nag-ingon pa dinhi ang Ginoo muna dapat nato gyud ni nga pansinon tungod kay naapoy paghuna-huna sa uban nga mamatay ang tao kay naupos ng iyang kandila didto sa langit. Pero nag-ingon dinhi ang 5 matud pa sanglit ang iyang mga adlaw tinagalan. Naagi di ay tay tagal. Nag-ingon dinhi ang gidaghanon sa iyong mga bulan anaa kanimo ug ikaw nagbutang og mga utlanan kaniya nga dili niya malabang. So dinha sa kinabuhi sa tao naay utlanan, naanay kamatayon, kini siya resulta sa sayop o pagpili sa tao. Busa ang tao mo'y nagpili sa kahigayunan nga moabot kaniya ang kamatayon. But since from the beginning, sukad pagod sa sinugdanan, dili ni mo'y planos Ginoo nga ang tao tagaan niya kinabuhi aron mamatay. Hinoon ang tao mihimo sa usa ka sayop nga butang ug unya miabot niya ang kamatayon. So hinaot pa nga naminaw gyud ka karon higala sa imong pagpaminaw karon kung wa pa ka masatisfy palihog ipaluap ni text diri ug balik kay ang tanan natong gipanghisgutan diri gikan ra man na diha sa inyo ha. So kung dili pa ka kontento paluap pa gyapon ni kay tagaan gihapon kanamo og kahigayunan nga mapansin namo ang imong pangutana. Well, salamat. Okay, Brother Libby, no? Ipalihog ko og tan-aw diha sa atong monitor. Okay, digan salamat Brother John. Ato ning basahon mga higala ang nakita nato sa screen karon. Okay niya si Sister Aida Tirana, maayong gabi sa inyo diha tanan, ya Libby, ya John, Pastor Merjon, og sa atong tanan nga mga kaigsuunan og makahigalaan sa kahanginan nga magpadayunon sa pag sunod sa programa ang Ginoo magapanalangin kanunay. Niapod si Wilfredo Cañete, hey, listening. Niapod si Jamal Dabalos. Good evening ninyo, Kuya John. Lanog kayo mo, Aris Islas, Kinatarkan. God bless ninyo, Kuya. Niapod si Angelic Melanie Montero. Mayong gabi sa tanan. At kinasa itong basahon nga message bidangat sa binhi. Good evening kanang iba mga sabrista. Mayo man na sila ba, dili man na magdaot o pundok. Dili sila maghukom. Buutan sila. Thanks. Okay. Igsoon dako kayo unta mapuslan ang tao nga gibuhat sa Dios apan sa imong giingon nga nganong patyon man si Ginoo ang tao ingon ang Ginoo dili man mupatay sa tao apan dunay tao nga mupatay sa iyang kaugalingon kay tungod usab good sa lifestyle sa tao nga ang makadaot sa lawas maoy kinaham nila mao nga naasay mamatay sa mga sakit mao igsoon. Okay, ato pa yung tanawon ni apay misay ni Brother Joel. Good PM kuya. Di gid siya makaari kay nag-audit siya. Okay kami, Brad kami to ang nag-text sa Brad si Abdias sa inyo nga taga Imelda bagong nga nabautismuhan. Okay, salamat Brother Abdias. Okay, klaro ang klaro mga demonyo kana Brad nagsimba og Domingo. So iyatong opinion no. Okay, akong ihatag ang panahon ni Brother Merjon. May nabi sa pag-usab tanan og sa mga tanan nga namati diha sa lantog sa tagsa ka mga panianan og naabot sa pagsibya niini nga gabihon. Mayong gabi. So ari ta higala sa pag puno sa dugang pa nga pagtubag sa moong pangutana. So sa ato nasabdan sa moong pangutana kibali gibuhat sa Ginoo ang tao para mamatay. Mao na ang iya siguro nga puntong yang anong gibuhat man sa Ginoo. Ug atong tan-awon di higala ang Juan nag-ingon diha nga ang Dios gugma.
So gibuhat usab sa Ginoo ang tao tungod kay ang Dios gugma, nahigugma siya. So it's another expression of love. Kibali ba kung ato na siyang palagman in theological na expression of love. Unya, ug atong basahon usab diha sa Genesis ang giingon ni Brother John Tigalina, nahimo nga tinugyanan ang tao sa tanan nga gibuhat o gitugas sa Ginoo diri sa kalibutan. Mao nay usa ka rason ngano nga gibuhat sab niya ang tao. Now, ug ari ta higala sa gitawag natong kamatayon. First of all, ang tao sa una sa gibuhat siya sa Ginoo, wala gidisenyo sa Ginoo ang kamatayon. Kundili ang tao mismo ang nagpaduol o nipili nga siya mamatay. Klaro ha? Ang tao ang nagpili. Naasay kagawasan sa pagpili higala. Wala magbuot ang Ginoo kung unsay ang pilion. Pero sa diha nga iyang gikuha ang bunga. Pagkuha niya ni ana og atong basahon diha sa 3, iya pag sa babae, iya pag gihatagan ang iha usab nga bana nga kauban niya. Bot pasabot higala nga ang tao mismo ang nagpili sa kamatayon. Ug atong tan-awon sad ang Roma 6:3 unsay suhol na diha, ang suhol sa sala mao ang kamatayon. Ang tao ni lapas siya sa gisugo sa Ginoo kaniya. Niingon ang Ginoo nga makakaon ka sa tanan. Makakaon ta sa tanan nga kahoy apan sa kahoy nga naa sa taliwala dili ka makakaon niya na kay sa panahon nga mukaon ka mutandog mamatay gayud ka. So sa panahon pa lang nga gihatagan sila og gitawag na to og instruction sa Ginoo, usugo sa Ginoo. Kung ila lang kita to nga gi pahinumduman o ila lang kita to gisilsil lang una-una ba. Pero mo lagi ang tao naa siya kagawasan sa pagpili. Ug sa iyang pagpili higala ang iyang napilian mo ang kalaglagan ug usab man mao ni karon nga sa ato ang maeksperiensyahan ang kamatayon. Pero sukad sinugdanan wala ni gidisenyo sa Ginoo ang kamatayon. Okay, wala ni siya gidisenyo. Naay dako pod kaayo nga kini ang dako kay nato nga pag-asa o tsansa higala. Diri sa 1 Korinto 15 versikulo 45 nagingon. Sa ingon ni ang kasulatan nagaingon, ang unang tao nga si Adan nahimong binuhat nga buhi. Nahimong binuhat nga buhi apan ang katapusang Adan nahimong espiritu nga magahatag og kinabuhi. Bot pasabot sa panahon ni Adan og ni Eva, si Adan nakasala sila, ilang gipili nga mukaon ni ato nga bunga, unya ang bayad sa sala mo ang kamatayon mo una nga ang tao mamatay. Apan adunay ikaduha kuno nga Adan o katapusan nga Adan nga nagdala og kinabuhi. Wa nila higala kundi si Ginoong Hesukristo. Nainindot kaayo nga saad nga sa karon nga ang tao mamatay na ay Kristo nga nagpakamatay nato nga og mutuo ta niya og musalig aduna tay kinabuhi nga walay katapusan. Kining atong kamatayon nga ma-experience diri hamubo lang ni siya o dili ni siya permanente. Unpermanent ni siya. Kay inigbalik sa Ginoo kung nasakpan ta niya nga nagmatinumanon ta, nagsunod ta siya makasuguan, ingon diha ang ikaduhang Adan o katapusan Adan naghatag og kinabuhi og hatagan usab ta niya og kinabuhi nga walay katapusan. Klaro higala, ug akong sumahon tanan ang mao nga tubag, ang tao mo ay nagpili sa kamatayon tungod kay iyahan ang desisyon na si kagawas sa pagpili. Apan kung mutuo ta kang Ginoong Hesukristo, ano na tay kinabuhi nga walay katapusan. Akong ihatag ang dugang panahon kang Brother Levi. Okay, daghang salamat Brother Merjan. Ato na sining basahon kining atong mga kahigalaan nga ato nakita karon sa screen. Niya si Angelic Melanie Montero, niya si Sister Gloria Ferrer. Niyang mensahe, good evening Brad Palihog ko great ni Doktora Canadalia Bakaron kauban ni nato siya. Okay, mayong gabi Doktora Canadalia Bakaron. Okay, niya po si Brother Bibil Masibag. Good evening sa inyong tulo, Brad Lev. So, mayong gabi sab, Brother Bibil. Niya po si Injo Naval.
or si Jeno ni Nobal. Good evening, kumusta ko diha sa inyo tagakayang ki Enjo Nobal, no? Maayong gabi niya po si Aruel Tumakas. Christ died to defend our choices because Christ wants us to make a righteous choice. Okay. Salamat no, Brother Roel. So ato tahigala sa paghatag o hunahuna sa pangutanang gipadangat dinhi ang purpose, ang katuyuan sa Ginoo sa iyang pagbuhat sa tao. Nadungog nato ganiha ang gibasa ni Brother John, ang tao sa dihang gibuhat sa Dios sa iyang kaugalingon dagway. Sa Henesis 1 versikulo 26 anya gihatag doon sa Dios ang katungdanan sa tao, mga higala. Gaingon sa dinhi sa atong mabasa sa versikulo 26, og magabuot sila sa mga isda sa dagat. Ang tao gitagaag pagbulutan sa mga isda sa dagat. Og magabuot sila sa og sa mga langgam sa kalangitan. So sa unang panahon siguro sa wa pa makasala ang tao, sultihan ng mga isda, mga langgam sa lodar na pirmis tao. Kay maunay gihatag na pagbulutan sa tao, magbubuot ang tao ngadto sa mga langgam, mga isda. O niya naghisgot pa yun sa nadin og sa mga kahayupan sa tibuok nga yuta og sa tanan nga dakamang sa ibabaw sa yuta. Ang tao maoy magbubuot over ba kinalabwan siya nga magbubuot, ang tao magmamundo sa tanang mga butang. So niadto ang panahon sa before ang tao nahulog sa sala, mga higala, ang mga manap manduan ni Adan besan pa ng mga manap may kahadlukan nato karon sama sa mga layon kana mga manap nga naas mga dagkong lasang. Sa unang panahon ko na manduan ra gyud na dili na mangunsa, pero miabot ang panahon nga ang tao nahulog sa sala, murebilde na sa tao ang mga manap na mukhaon na sa tao ning ubang manap sa mga dagkong lasang. So ato nabasa nga ang tao gitagaan sa Ginoo og katungdanan, pagbulutan sa tanang mga mananap sa kapatagan. Aniya gitagaan ang tao sa matod pa dinhi nga gihatag niya ang gihatag sa Ginoo ang tanang mga pagbulutan ngadto sa atong unang mga ginikanan. Pero gibuhat ba sa Dios lang ang tao aron humaniya buhata mamatay ra pod ang tao? Dili, tuyo nganong gibuhat sa Dios ang tao aron ang tao mamatay. Gibuhat sa Dios ang tao nga dili mamatay. Ang kamatayon higala moabot lamang kini kung ang tao musupak sa gitugon si Ginoo. Ang kondisyon si Ginoo kanang makita nimo sa Henesis 2, 16 ug 17. Gaynas Ginoo makakaon ka mas tanang prutas tanaman except ni anang prutas nga ginganlan og the tree of knowledge of good and evil. Kahoy sa pagilas magdatan ni Dios, di mo magkaon na aron dili mo mamatay. So ngunit tugos Ginoo. Pag nakita nato nga sa diha nga ang tao gitintal sa yawa, gigamit siya amitin, ang tao higala ningkaon o niya nahulog sa sala. So ang tao mo pili ngadto sa iyang kalaglagan. Wala naman tayong higala sa dili pa hingpit tapuson atong tulamanon niya ang atong temsong. Higala magampo kita dalang panan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit. Daghang salamat. Okay, kini si Brother Libby Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel
sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos magpanalangin kanatong tanan.